Good day. God bless everyone. Ano ta mga igsoon sa ato ang katapusan nga episode sa atong series sa Salmo 23. So, may na tayo sa verse 1, 2, 3, and 4, and from episode 1 to episode 7. Salamat sa kanunay nga nagalantaw, nag-share, nag-comment sa lessons nga ilang na-learn. And now, daring na ta sa katapusan nga episode sa episode 8. So, ang verse dari mga igsoon is Salmo 23. Size, siya, dari nga, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Ang atong topic karon mga igsoon is mahitungod ni sa ako ning gitapikan og concluding truth. Again, ang atong topic karon is the concluding truth. Unsa day katapusan o conclusion aning Salmo 23. So, just to remind you mga igsoon, from verse 1, verse 2, 3, 4, and 5 mga igsoon, diya nimo makita ang mga negative attributes sa isa ka karnero. Verse 2, kung ibalik ka, nga ang karnero di ay is, talawan siya. Maadlok siya ng dili still water, basta kurog ang tubig, maadlok siya, nya tapulan pa gyud siya kay ug dili siya mabusog, dili siya mohigda. Pagkasunod dayon is hilig siya dula. Unsa pa to? Dali siya kalinturahon o dali ra siya magsakit o dali siya hilantan sa mga term nato diya. Dayon sunod na po hilig siya dula. Pero kung imong lantawon mga igsoon sa conclusion, even sa grabe nga mga daghang negatibo sa isa ka karnero, ang nahimong ending mga igsoon is positive gyapon gayo. Same ra gyapon sa ato ang mga katawhan sa Ginoo. When David was talking about this sheep and the shepherd, he is talking about him and God. This is about us and our shepherd nga si God. So even nga daghan kaayog negative attributes ato ang mga igsoon, still ang ending mga igsoon is His love endures forever. His very kanang yung pinaka pagigugma sa imo dili gyud mabago, and that is so awesome nga mahibaw-an nato sa ato ang kinabuhi. So, concluding truth, unsa gyud kanang conclusion, unsa gyud kamatuoran aning mga igsoon, pagsulti niya aning, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Dari sa kuaning surely goodness and mercy shall follow me, di ba? People, daghan kay mga tao mga igsoon nga gapangita sila asa ang panalangin, gapangita sila asa ang kayuhan, gapangita sila asa nila makaplagan ang kanang kaluoy, ang mga kamaayong mga butang nga ilang ginapangita, or those that satisfies them personally and spiritually, emotionally pod. So mga igsoon, gisulti ni David nga sa panahon nga nagpaduol siya sa iyang magbalantay mga igsoon, bisan pa daghan kayo, bisan pa siyang kinabuhi. I'm telling you, sa imong kinabuhi dili man ka perpekto, daghan kayong bisan pang butang sa imong kinabuhi nga dili ikalipay sa Ginoo. But kung magpadayon lang yung kag pagpaduol sa imong shepherd, magpadayon lang yung kag stick sa imo ang shepherd, magpadayon lang yung ka og sunod sa imong shepherd, naay nindot nga mahitabo sa imo ang mga igsoon, taliwala sa imong pagdili perpekto. Again, gihimo kang dili perpekto sa Ginoo para mo abide ka siya ug musalig ka sa iya ang siya ang perpekto, para imong masayran nga wala nay laing pinaka-perpektong saligan, wala nay laing pinaka-perpektong duulan, kundi siya lamang, kay siya raman ang perpekto. That's why paingon niya, surely goodness and mercy shall follow me, kana ang iyang nasayran nga naman, kay bisan pa man sa iya ang katapulan, sa iya ang katalawan, sa iya ang mahadloko, nang iyang masakiton, sa panang ang mga negative attributes nga sa imong mga igsoon, iyang nakita nga pagduol siya sa Ginoo mga igsoon, naagyapon ang panalangin sa iya. So I'm telling you mga igsoon, it's not about our weaknesses, it's not about our human nature, it's not about unsa gid ta kalain mga igsoon, physically and normally or emotionally weak gid ta. The thing is, kinahanglan ta magpaduol sa Ginoo because we need it. Kung ikaw wala nimo nakita ang kamaayo sa Ginoo, ang mercy sa Ginoo, dili pa nimo makonclude mga igsoon nga maayo kayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Maybe because wala ka nagsunod-sunod sa magbalantay nimo, wala pa ka nagsunod-sunod sa Ginoo, and that's the most important thing. Kinahanglan nimo masayran nga kinahanglan jud ka mosunod sa iya. Okay? So surely goodness and mercy shall follow me. Sumpay, kalusa.
all the days of my life. Ang nakanindot pag ani mga igsoon, follow pag ang gisgutan sa pinakaw nga verse. Awara gud na. Dili ikaw ang mangita sa kamaayo mga igsoon. Dili ikaw ang mangita sa kaluoy. Dili nimo nga pangutanon si Lord, Lord, asa naman imong kaluoy sa ako ani nga situation? Lord, asa naman ang maayong butang Ginoo sa panahon Ginoo aning dili maayo nga situation? I'm telling you mga igsoon, nagasunod ra na sa imo pag ikaw pud mosunod sa iya. Kanang panalangin nga mong ginapangita, kanang katagbawan nga mong gipangita, kanang kaluoy mga igsoon nga mong gipangita, kanang panalangin nga mong gipangita. Pag imong sundon ang panag-iya ana mga igsoon, pag imong sundon ang panag-iya sa panalangin, kanang mga imong gipangita, magsunod po na sa imo. That's biblical. That's the concluding truth sa giingon ni David. So pag ingon niya nga, shall follow me all the days of my life. Kanus pangkaron ra ba? Pang-unya ra ba? No. Ang gisulti sa Biblia mga igsoon, ang gisulti ni David kay iyaning na-experience all the days of my life. Tungod kay sa kinabuhi ni David, bisan pagkapila siya, nabugnaw siyang pagpangalagad, naghimog sayop nga decision, nahimo siyang kanang fleshly nga decision sa iyang gihimo, iyang pangkaugalingon, selfish decisions. But in the end, iyagya akong gi-follow si Lord. So igsoon, I'm telling you mga igsoon, nagi moments imong life nga magpataka ra ka og decision. It's not something nga imong ipalayo na sa Ginoo, imong kaugalingon tungod ana kay maulaw kaniya. It's not about nga tungod ana dili naka muduol siya, but no, that's the most important thing nga mas muduol kaniya nga naman. You need him, you need his guidance, you need his ways mga igsoon. And ang siyang sulti, all the days of my life. Either naa ka igsuon sa dili maayo nga situation sa imong kinabuhi, adlaw nga puno sa mga pag-ulan nga adlaw, puno sa kaigang sa mga pagsulay nga adlaw, kay grabe naghuot ang yung pagsulay, igang kayo sa tanan. Lord, igang kay gipaningot ko guna ako na sa daghang pagsulay nako, Lord. I'm telling you, just follow your shepherd. Nga naman, your concluding truth will be, surely goodness shall follow you all the days of your life. As in all the days of your life. Kanunay gyud og permente gyud mga igsoon, ug wala gyud hunong sa matag buntag sa iyo, kadlawon ba unsa ba mga igsoon, pag nagsunod lang ka sa iya, mag-follow gyud na simo, wala na kay laing mahimo ana. Bisan pa man nga daghan kaayo kaaway mo, sulti nimo nga i-judge kanila pag maayo, sultian kag dili maayong mga reasonings mahitungod sa unsa ka kalain igsoon. I'm telling you, when you are with Jesus, when you are with your best shepherd, when you are with your daddy, when you are with your best friend mga igsoon, nothing else matter. Ang imo gyud makita the goodness and the mercy of God sa imo ang kinabuhi. Again, nothing else really matters. Muna imo ang timanan sa imong kaugalingon ha. Palangga kaayo ka sa Ginoo. Kabalo siya nga masipyat ka. Kabalo siya nga naay something wrong sa imo. But if dili gihapon ka mo paduol siya kana, that's the very something wrong na gyud sa imo ang mahitabo sa imo. Sunod unsa iyang gihimo mga igsoon after nga surely goodness and mercy shall follow him all the days of my life. Ikatulo. Gaytas ikatulo. Ana lang siya, and I will dwell in the house of the Lord kano sa forever. Sa tanang gihimo nga maayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi mga igsoon. So, dili man siguro lisod kaayo para kay David nga moingon nga, Lord, sa imo lang yun kumusalig. Nakita na ako Ginoo unsa ko kaluya, unsa ko kahuyang, unsa ko kadili maayo. Apa nakita na ako Ginoo nag-awas gyapon ang panalangin ni imong gihatag sa kuha. Mo nang sa imo alang gihapon ko munduolog mo salig. I'm telling you mga igsoon, sa tanan ba gihimo, I do believe dili lang man siguro ako. Kita man siguro tanan bisan nata sa ECQ, GCQ, unsa baka nga situation sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Nakitaan man nato ang pagkamaayo sa Ginoo. Dili ba na enough para dili nato basahon ang iyang Biblia? Dili ba na enough nga dili nato siya ila-ilahon pagmayo? Dili ba na enough nga dili ta magpabilin sa iya ang pagigugma sa iyang presensya sa mga gasa nga iyang gihatag sa tuwa sa mga panalangin mustikta sa iya mga igsoon? Mga igsoon, I'm telling you mga igsoon, daghan kaayo mga pamaagi ang kaaway para mapahilayo ka sa pamaagi sa Ginoo. But may this verse remind you nga sa tanang gihimo nga maayo sa Ginoo, taliwala sa mga daghang taliwala sa imong kinabuhi. Even if there are many even ifs sa imong life, bisan pa man nga daghan kayo, bisan pa sa imong kinabuhi, ang gugma sa Ginoo nagpabilin, ang kamaayo sa Ginoo ug ang iyang kaluoy nagsunod-sunod nimo, dili lang pangkaron but permente. Dayon
enough na siguro para mo conclude ka mga igsoon. This is a concluding truth. Mumingon ka nga mukumit ka sa Ginoo. Lord, I will dwell in your house forever and ever. Because in you I found my reason why I should be thankful even in the midst of the storm. Because in you I found my reason to continue living even if I feel the pain, and pain is real yun. Because in your presence I found my comfort even in this difficult situation. Because in you, Ginoo, everything nga akong gikinahanglan na aragid sa imo. That's why, Ginoo, this is the best decision. While people is telling you to do this, while the world is trying to grab you down and tells you, mga igsoon, nga inani mong buhaton para mahimo kang okay ang imong kinabuhi. But David gives us a wonderful concluding truth nga atong sundugon, mga igsoon, para mahimo putang a man after God's own heart, a woman after God's own heart. Unsa iyang gimo? And I will dwell in the house of the Lord forever. Unsa day ang requirement, mga igsoon, sa mga tao nga makaduel sa house ni Lord? Kana bang mga perpekto? Dili. Kana bang mga balaan kayo? Dili. Kana bang mga pagmubaklay anak yung isang natanan? Dili. Kana bang manamit nga porma yung kayo? Dili. But those people nga na ay hungerness and thirst for more of God, those people who longs for Him, those people nga makaingon sila, Lord, nothing else could satisfy me. Not even my husband, not even my sister, my brother, my children. No, Lord, no people could satisfy me. No human being in this world, nothing else in this world could satisfy me, but only you. That's why I want to be satisfied. That's why I choose to stay in your place, Lord. I want to dwell in your place, Lord. I don't care in my human nature if tabian ko, yaw-yawan ko, sipat ko, unsa man lipakirab ako, o daghan ko bisyo, o naidili maayo sa ako ang kaluyawan. I don't care about myself, I don't care about my fleshly behavior, One thing is for sure, I want to follow my heart right now because I keep on obeying what is in my mind. I keep on obeying what is in my emotion. I keep on obeying what the word says, Lord. But Lord, I am not yet satisfied now right now. Let me obey my heart. Let me obey the songs of my heart. Let me obey the mornings and the agonies of my heart, trying to shout, Lord, I need you. I want you. I want to be in your presence, and in your presence alone. Lord, satisfy me, Lord. Fill me up, Lord. Dwell in me, Lord. I want to dwell in you also. Lord, have a date with me, Lord. Have a communion with me, Lord. Let me take a walk with you, Lord. Let me take this journey with you, God. Lord, I don't care unsa nga pain, Lord, but all I want is you. That's the concluding truth sa akong life, Lord. Because from verse 1, Lord, you've been so good unto me. From verse 2 to verse 5, Lord, I've seen my weaknesses, I've seen my struggles, but I saw how you catch me. I saw how you do something miraculously wonderful sa akong life in the presence of my enemy, in the presence of my predators. Now, Lord, let me and allow me, Lord, to dwell in you, not just once, not just twice, but forever, as in all the days of my life, Lord. I want to be in you and to be with you and you alone. So that's the most wonderful conclusion sa atong life. Again, this life, this is not about how kanang murag pananaw sa uban faithful kayo ta. It's not about how they look unto us, but it's about what is inside our heart. It's not about how people defines us, but again, it's about what is inside of you. Unsay gisulti sa imong kasing-kasing. It's not about unsay gadagadagan sa imong una-una, unsay ginasulti sa imong emotion. Again, this is about the real concluding truth sa imong life is you need to follow what is within your heart, and your heart cannot deny the truth that you need Jesus, that you need God, and you want Him sa imong life. And I'm telling you, mga igsoon, after this video, mo pray unta ta, mga igsoon, nga Lord, I want to be like David. Gusto na ako nga makaingon po ka that I am a man or a woman after your own heart.
Kato lang mga igsoon. Again, ang atong topic karon, the concluding truth. So this is Pastor Jay telling you, when you pray, everything will be okay. To God be the glory.